everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kada ugat. Ampo ka mo! Namaliw! Shit! Mga pulis! Ganto, kini. Kinuog ko. Animal! Ha! Ni, naman sila. Usay, buhaton ta. Suklan ta sila! Suklan ta sila! Pushport ko! Ampo ka mo! Namalinaw! Mr. Carpio, Dirty Cobra! Ampo! Di ay akong tubag! Ah! Kinahangad ka! Masif ka mundurog! Di! Musukol ta nila, Berting Cobra! Sukol! Oh, Mr. Carpio! Kini! Ah! Kinisab! Kini! Ah! Sir! Hapa, sir! Ayaw pa kumpiyansa! Musukol yun sila! Pues, di sila mahigawat! Sir! Sa Vegas Cottage! Salamat, Archer. Kung ka pa, bunggit ako dito. Ang mga nagluto o ang mga taong nagsugba, may mga armas, sir! Ilagay ka ng sakop. Okay, sunod tayo ko, Archer. Huwag pang kontrol kita. Yes, sir! Okay, cover me. Cover me! Kinip! Suklan na sila mga bagos! Unano! Sunod ako! O, bossing! Animal! Adto kinasakyanan, dali! O, amo! Amo, may mga polis! Doon sa masakinan! Balik! Animal! Balik! Kinangin niyo! Unano! Sunod ako! Ayaw ang pagdago sa katasi case! Dali! Ariglado! Ako masunod ko! Masunod ko! Dali! Unano! Oh! Ariglado! Ariglado! Oh! Oh! Tora! Tora! Libera! May kandagdagan! May karatilong dagan! Oh! Tuwa na siya! Kusok yung minagan si Mr. Calvin! Oh! Sa kubugo! Dili ko masunod niya! Hari ko dili maagi! Ikayon ko na kini! Ang nga nga si case kang gina! Mga ang sugyan sa mga utang! Samtang ang nga si case nga niya kung gina! Ni ani ang nagang kwarta! Motipas ko! Hari ko dili maagi! Whoops! Daymaris, magpatingog tag radyo ha. Maminaw taog unsay balita karon. Maminaw taog unang balita. Sa DYHP ba? Sige, ikaw mag-igo, Rudy. I-on ako radyo be. Mga kasama, sigun sa atong nakuhang flash report, padayon karon ang panagsangka sa kapulisan, batok sa pundok nila ni Mr. Carpio o Berting Cobra. Uy, bangas ka. Rudy? Rudy, ang sana? Doon na mga kapulis nga namatay, ug ingon man ang mga sakop nilang Mr. Carpio o Berting Cobra. Ginoo ko. Ang panagsangka, batok sa pundok nilang Mr. Carpio o Berting Cobra, naa sa Martiniano Beach Resort. Rudy, maato ko. Muapas ko dito. Unsa? Ayaw pag adto day oy. Dili mahimo, Rudy. Kinalag na mahibaw ko sa kahimtang ni RJ. Pero Daymaris, ayaw hatag og problema si Ibay RJ. Rudy, Kung mo adto ka dito, simpag og mapagan ka. dili mahimo, Rudy. Bahala na. Basta kay moadto ko. Patuo ka na ako Daymaris oy. Bahala na. Dadun ako ng akong anak. Magsusi ko dito, Rudy. Ginoo ko. Pagbasol ko ba yan nga, naminaw kong balita sa radyo. Nakadungog si Daymaris. Muadto naman noon. Sao man nila ko eh. Pero, pili sa kong kabasol niya. Na, gusto sa siya mahibaw sa matuod ng kahimtang ni Bay Archie. Herbert, o may akong buhaton. Dinili ka mo siya. Ha? Unya na ka mo gawas kung mo siya na sakop. Okay? Oh, Herbert. Si Mr. Carpio. Nakarugso. Ugnian na to. Animal! Ha? Animal! Ikaw ba nagpahibaw sa kapulisan, Berting Cobra? Oh, sir. Ikaw ba? Ikaw ba mo'y naglaog na pusterong, ha? Ha? Sir Carpio, mahimo ba ayong tiuni si Herbert sa imong armas? Ikaw ba, Herbert?
alias Berting Cobra. Kung kabliton mo ang gatilyo sa Maras, magtungan kita kamatay, Mr. Carl. Kaya magtiong sa ako kanina. Tugan! Kung ako man, panina! Kung ako man naghimo niya, huwa na lang unta kong sukol nga ito kanina. O huwa na lang unta umutago pa. Ang panyo na hibaw man ang mga pulis. Huwa kay nagluib sa inyong grupo. Unsa? Tingalit niya mo na kung likado ka, Mr. Carl. Na tungod kay sunog na kita, kiunay ka na sa inyong mga kapit. No dili ka na mahitabo. Mr. Carpio, asa ang imo attache case? Ang usan mo ka attache case? Tuwa niyo na ano? Kalitsi! Hain si Unano! Huwa si Unano! Mao kitong atas si Case ang gisulod ako sa daghang kwarta! Wa siya. Nagsulod siya na ako! Why unano nga nagsunod ka nimo? Animal! Asa siya? Asa siya? Di ako na. Suportahin ko. Kay pangitaon ko si Unano. Suportahin ko, Virgin Cobra! Pasag din lang katong imong kwarta, sir. Dili ba mo? Kinahanglan magkuha na ko ang akong atas si Case. Gikan kang Unano! Boy, ikaw mag-igos. Cover me! Cover me! Kinip. Jose, mulaban ka sa pikas. Yes, sir! All right. Go. Yes, sir! I will cover you. Yes, sir! Oh. Opsa, animal na. Ubay-ubay na sa kong mga sakop nga ako nakita. Nga miligdas na ugwa na kinabuhi. Mga animal. Unano, asa ka? Asa ka, Unano? Ang akong atase case! Nakapasilipod na ko. Hapit ako mabot sa may sakyan. O kung makasakay na ko niya na, di makina ka na, pampot ka na. Makapadagan ko sa pampot, makaikas na ko. O tango na, malayo akong karira, Mr. Carpio. O ni anak na ko ang dagang kwarta. Oh, alright. Mauta ka, Unano, mauta ka. Karong mutabok ko dito. Magtali ko, o apsa! What's up? Up! Ang nakatangling ko. Up! Nagkabahas ang akong sibon. Pepe. Yan ako. Nagkapasalipod kinapon ko. Huwag ko nila makita. Saan ba kakita ka na ako nga hindi magkutas nga taga-tao? Kung abdi ka mo, Mr. Carpio, o Berting Cobra, mas maabdi ko. Kinahanglan nga mapatay ka mo sa kapulisan. Aron ako, may mahimang milyonaryo. Kamo ray doon ay ambisyon. Kinahanglan nga mo lampos ang kapulisan sa pagpatay kaninyo. Huwag ko masipyat sa kong plano nga maong pagtaho sa kapulisan sa inyong panagtagbo. Kwartahan na si Unano. Karon, mo ang papasad ko pa ingon sa dagat. Kung kunya dahil mo sakay na ko sa pambot. Dili man basa kining kwarta. Kay gisod man kini sa tasi case. Adios, Mr. Carpio. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.